Mga politiko, gipahimangnuan nga magbinantayon batok sa hulga sa ilang kinabuhi kay hapit na ang eleksyon. 37 ka mga eskwelahan nangayo og increase sa ilang tuition fee. Nagsingabot nga bagyo, gibanabana nga dili makapiktar sa Sugbo. Mayor sa Dumanhog mangayo og reconsideration sa iyang suspension. NBI ang gitahasan sa pag-imbestigar sa kamatayon sa 11 anyos nga libutsuroy nga bata. Mayong hapon Sugbo, Kabisayan, ani na mga balita uban ang kinatibuk ang pwersa sa News 5 Cebu karong adlaw Martes, 5 sa buwan sa Mayo, tuig 2015. Ako si Dennis Tanok. Amo na ihatod ang masayong pagbalita inubanan sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Giangkon sa Commission on Higher Education Region 7 nga nagpaabot karon ang 37 ka mga higher education institutions sa Central Visayas nga maaprubahan ang ilang gipangayong tuition fee increase. Nakumpleto na ang tanang requirement sa maong mga tunghaan ug ang CHED Central Office mo'y dunay final decision sa ilang gipangayo. Ani ang eksklusibong taho ni Andrea Patenya. Para sa mga walay trabaho kay lisudyot kayo kay Nasagmuyo si John Paulo dihang iyang nasayran nga duna na sa tuition fee increase sa mga tunghaan. Matun niya nga maukini ang rason kung nganong managhan ng out-of-school youth. Lisod kay kung nakaganahan maabot kay kanang kailangan kwarta ba? O kanang kailangan sa o kung wala mo'y kwarta kay kailangan ka mo trabaho para sa imong future. Nasayran nga 41 gikan sa 158 ka mga higher education institutions, lakip na mga satellite schools sa Central Visayas, ang ni-apply og tuition fee increase sa Commission on Higher Education CUNCHED aling sa school year 2016 to 2017. Sa 41 ka-aplikante, upat ang gidenay sa CHED kay wa makaabot sa deadline niya itong Pebrero 28. Mato ni CHED 7 Regional Director Freddy Bernal, nakasubmit sa tanang dokumento ang 37 katunghaan ug nakapahigayon og pakigpuong sa ilang mga stakeholders, maunga dakog posibilidad nga maaprubahan ang ilang application for increase. Wa pa niya gihatag ang lista hangtod nga di pa makumpirma sa CHED Central Office ang approval sa increase ug ipanglantawan nga moabot ang confirmation karong semanaha. Sa 37 ka schools nga pending ang approval, duha ni ini ang local colleges nga mao ang Mandaue City College nga ni apply og 16 pesos increase per unit ug Trinidad Municipal College sa Bohol nga ni apply og 12 pesos increase per unit. Ang reason for so long, hindi sila nag-i-increase at napakababa ng tuition nila. At kailangan i-adjust nila para sa payment ng salaries, improvement of the school, modernization of facilities, ganon. Ang tuition fee increase nga gipangayo sa Trinidad Municipal College mao'y labing barato nga increase nga gipangayo samtang ang labing mahal nga increase nga gipangayo alang sa undergraduate programs moabot og 298 pesos per unit samtang mas mahal ang increase nga gipangayo sa mga tunghaan nga nagtanyag og kurso alang sa medisina kay moabot kini og kapin usa ka libo ka pesos nga increase matag unit. Gitinaw ni Bernal nga angay sabtun sa tanan nga ang pagpatuman sa mga private schools sa tuition fee increase alang nasab sa kalambuan sa kalidad sa edukasyon ug aron mapadakaan ang sweldo sa mga magtutudlo. Kung mag-increase sa ilang tuition fee ang usa ka tunghaan, kinahanglan nga 70% niini ang mapunta sa suhulan sa teaching and non-teaching personnel, 20% alang sa modernization sa mga pasilidad, samtang 10% lang ang return of investment. Itong mga private schools na to, hindi naman subsidized ng gobyerno, they have to survive, they have to comply with the requirements, they have to be competitive, no? Kasi with this ASEAN 2015, kailangan ang competitors natin, it's not only within among our schools, but from other countries. And we are also exporting our graduates. Ni pasidaan sab ang CHED ngadto sa tanang higher education institutions nga kung mupatuman sila og increase nga mas dako kaysa sa presyo nga ilang gi-applyan, mag-atubang gyud sila og tukma nga mga silot. They will surely be penalized, no? Unang penalty diyan, hindi na kayo makakapag-increase unless you comply with the requirements. And second, we will give warnings, mga ganyan. And saka titingnan namin kung ano yung mga nangyari when it comes to their
yung sa tuition kung saan talaga napupunta. Dugang sa CHED nga kun maglisod sa mga bayranan, mahimong mo avail og mga government scholarships sa mga college students aron matabangan nga makabadayon sa ilang pagtungha. Andrea Patenia, News 5. Mangayo og reconsideration ang mayor sa lungsod sa Dumanhog sa gipahamta nga suspension bato kaniya, Jinky Rosit Suginlimi. Gibisita ni Kongresista Pabling Garcia si Gobernador Junjun Davide sa iyang buhatan kaganiha aron ipaabot ang iyang sentimiento kabahin sa pag-implementar sa suspension order batok sa iyang anak na si Dumanhog Mayor Nelson Garcia. Alang sa mga Garcia, na misled lang ang gobernador sa desisyon sa Hunta Probinsyal sa pagsuspenso ni Nelson, labi na kay doon na pa sila'y nakaungong nga motion for reconsideration sa kasong grave abuse of authority. The governor was apparently misled by the provincial board that the decision was final already and executory, which is not true. Apan gibarugan sa gobernador nga insakto ang ilang aksyon kagahapon. Andam ang gobernador nga muatubang sa posibleng ipasaka nga sumbong ni Garcia bato kaniya. So I said na if you feel aggrieved by the order of the resolutions, there is duna may remedy under the law. Si Mayor Nelson Garcia nagkanayon nga gihikay na nila ang laing motion for reconsideration sa gipahamta nga suspension, lakip na ang pagsangat ni ini og appeal sa Office of the President. Why is it the governor who ordered it? It is not that is very unusual because the governor can only issue an order with regards to the preventive suspension. This is not a preventive suspension. According to them, this is a penalty. Kagahapon, giserve ni Orvi Ortega ang suspension order ni Mayor Garcia sa munisipyo sa Dumanhog. Ang iyang sekretarya mo'y midawat sa order. Si Vice Mayor Gungun Hika nga sa ikaduhang higayon mupuli pagkamayor, nakigtagbo na sa mga department heads o nagtukod og usa ka executive committee. A memorandum to the local finance officers to hold the releasing of checks as for the moment. Jinky Rosit, News 5. Konsultasyon gihimo uban sa Civil Security Group ug sa mga firearms stakeholders aron mapamuban ang proseso sa pagkuha og license to own and possess firearms. King Perez Suginimi. You must want to make additional requirement. Pinaagi sa Civil Security Group gihumpong ang mga firearms stakeholders dinhi sa Camp Serio Osmeña alang sa konsultasyon nga gipanguluhan ni Police Director Melito Mabilin. Gidungog ang mga panglantaw sa mga nanag-iya og naghupot og armas sa mga gisugyot nga kausaban alang sa documentary requirements sa pagkuha og license to own and possess firearms. Mihimo na og pipila ka mga konsultasyon ang pulisan sa mga lalawigan ug mitumaw mga sugot nga mahimo nang dunay substitute sa mga requirements sama sa pagpasog kopya sa passport inay NSO birth certificate. Duha na lang ang kopya sa application form ug mahimo na nga DOH accredited nga doktor may mapahigayon sa psychological test sa mga mukuha og armas. Mga pinaagi sa pagpasayon sa proseso, mas maminosa na ang mga loose firearms. Doon sa streamlining, maraming mga options. Yung po yung ating inirerekomenda and once approved, i-implement agad natin ito. Karong adlawag ibuksan ang License to Own and Possess Firearm o Firearms Registration Satellite Office dinhi sa Sugbo. Online na ang pamaagi sa pagproses sa mga aplikasyon o pagparehistro. Din gipasigarbo sa kapulisan nga sud sa 20 minutos, maproses na ang aplikasyon. Mautungod sa mga kalumbuan na kung uyo ng mga firearm stakeholder, sama ni Narciso, kinsa tuyong miadto sa Camp Crame ni atong Nobyembre. O hangtod karon wa pa marilis ang iyang lisensya. Mas mayo na mura, favorable na nato. Yung natong siging back and forth ba? Balik-balik unya, wag iklaro unya, hinol lang ako, wag pagitaron. Kailangan yung tao pumunta at makuna ng actual picture. So ito po yung initial stage, medyo naging mahirap. Dahil kailangan nilang pumunta, wala pa po tayong capability sa mga regional offices. Initially, nandun lang sa Crame yung sistema. But ito pong current effort natin, kung ba't nandito tayo ngayon, maglalagay na tayo sa Visayas area. Hindi na nyo kailangan pumunta sa Manila. Human sa gimong konsultasyon ni palabang kini sa Legal Department sa PNP dahil paprobahan sa OIC sa PNP. King Perez, News 5.
Diriyot maugdaw ang duha ka panimay sa May Wisdom Street, Peace Valley sa Barangay Lahog pasado alas 9 kagabi. Inagsugod ang sunog sa balay ni Edwin Villaro ug mitapon sa panimay ni Karen Embaranse nga pulos ginama sa light materials. Mayo na lang kay nakamatikod sa kayo ang mga nagtan-aw og liga. Wa na makapasirit og tubig ang mga bombero kay napawong kinidayon sa mga residente bisan pa man nga wa sila tarong og igong supply sa tubig. Wa pa matino kun unsay hinungdan sa sunog apan dunay nakakita nga dunay mga bata nga nagdinaganay gawa sa nasunog nga panimay. May dili kay wa may lain tao dili kay mingaw naman gadito nang tanog basket ba. So among gibuhat giputol namo host para ang kayo dili gatabok sa bikas balay. Amon lang giputol mo host sa tubig mo na mo gisalba. Gidemolish sa syudad ang mga balay sa kilid sa South Bus Terminal. Ang namangyon nini mo ang mga gi-relocate kaniadto nga namalik aron maninda. Ray Pasaporte sa Ginlimi. Gidemolish sa Prevention Restoration Order Beautification Enhancement ang kapin sa 20 kapayag-payag kilid sa Cebu South Bus Terminal. Ang 27 kapamilya lakip sa nahatagan og relocation site dihang giguba ang karaan nga terminal ni adtong tuig 1991 apan namalik aron maninda. Si Violeta nga naninda og prutas og sigarilyo sa terminal ni ingon nga apil siya sa gihatagan og financial assistance sa dakbayan sa unang pag-demolish kaniadto. Usay mo li mi samo kung dako-dako mi ginadya usay ari ra mi diri kay ang amogong income kung dili makuha sa hinadlaw nga adlaw asa gabi maninda mi. Okay ra mi mo kami da. Tota na mi kabalinan. Katulo kahigayon sila nga gihatagan sa probe og notisya sa wala pa ang demolisyon. Ang kagamhanan sa probinsya mao ni reklamo og nihangyo sa dakbayan kay gamito niini ang lugar. Ni request bag-o lang ang province for clearing kay naa sila ipatukod nga mga veco post diha sa sud. Di sila maka patukod kung naa pa existing pa ang mga structures. So mao na ni kandakta sa ato ang clearing operation after nato na serve ang kanang due process. Giklaro ni RC, wala nay hinabang nga itunol ngadto sa mga gidemolish kay mao gihapon kining mga tawhana ang nakadawat kaniadto sa financial assistance o relocation site. Ang lugar nga gitukuran sa mga payag, access road kaniadto paingon sa Dalan San Siangco. Ray Pasaporte, News 5. Patay ang usa ka 65-anyos na ginang nga nangumpra sa carbon dihang nadasmagan sa usa ka jeepney pasahero. Ryan Sorote, Suginlimi. Gitabang pa si Esperanza Colina nga nalambag kilid sa daan humay matapsingi sa jeepney pasaruan pasado alas 3 kaganyang kadlawon sa Maydan Manalili, Barangay Ermita. Gikan nangumpra gutano ng 65-anyos nga taga City Oril, Banilad, Mandawi City dihang nigaw kini sa miaging nga jeepney pasaruan nga dunay ruta nga 62B. Matud sa mga saksi, di kusog ang pag-igo sa tiguang nga nalambag ngadto sa mga nangatog sa aseras. Nalibwag ang mga nangatog sa aseras o ang ilang higdaan tungod sa pagkapiit taliwa sa PUJ Umakatri. Nangabuntog ng pangos sa mga nangatog sa aseras sa mga nangapiit o nanagan tungod sa karatol. Ang tatong babae na dumulan sa truck niya, ang babae na dumul sa kuang, kanang lantay mo ito nalagpot po kudiri. Gituhuan nga naparuksahod sa jeep ang ulo ni Esperanza nga mo hinungdan sa dakong samad sa iyang ulo nga may resulta sa iyang kamatayon. Na-corner sa mga tawong driver sa 62B nga si Cyrus Narvasa, pipila ka metros gikan sa nahitabuan o gidala sa Carbon Police Station. Matod ni Cyrus nga wa siya makita sa biktima tungod sa kadaghan sa mga tao o ang iyerang namatigdan ang pagkaalibwag na sa mga tao. Matod pagkaigo niya ang tao ni Muramundin. Nalibwag. Oo, nalibwag. Ako sila. Nakuyawan sa kapag mo itong nalagagan pa ang truck, wala maurong layong diha. Mga sakyan na maghinay mga ito kaya daghang mga tao, pero may buong kung nga marunong dako-dako mga ang damage sa biktima. Ryan Sorote, News 5. Gibanabana nga dili maapektuhan ang Sugbo sa nagsingabot nga bagyo nga pagatawgon nga sangan nga Dudong. Adunay posibilidad nga adto ra kini mo landfall sa Luzon. Andrea Patenya, Suginlimi. Sa light
latest weather advisory sa pag-asa nga gi-issue kaganihang alas 11 sa buntag, nasigpatan ang tropical storm nga dunay international name nga Nul, 1,470 kilometers east sa Surigao del Norte. Miabot na og 85 kilometers per hour ang hanging gikusgon, samtang 100 kilometers per hour ang pag-unos. Ug kay mihinay ang pagdagan niini westward gikan sa 9 kilometers per hour ngadto sa 6 kilometers per hour, gibanabana sa pag-asa nga mas mukusog pagyud ang hangin nga daning maong bagyo, inigsood niini sa Philippine Area of Responsibility karong Huwebes ug pangatawgon unya ug dodong. In this scenario, pwede ni siyang mukusog papag-ayo mabot sa kategorya nga typhoon sa pag-intra niya sa Philippine Area of Responsibility. Gipasabot sab sa pag-asa nga ang mga pag-uwan-uwan nga nasinati sayo sa buntag ning mga nangaging adlaw di tungod sa tropical storm kundi tungod sa mga isolated thunderstorms. Dunay duha ka senaryo nga gipanglantawan ang pag-asa karon. Una mao nga mo landfall kini sa Bicol area ug Central Luzon karong weekend o mas musaka pagyud iyang track ug di na mo landfall sa Philippine Mass. Matud sa pag-asa, gamay ra gyud kaayo ang posibilidad nga maapektuhan ning maong bagyo ang Subo ug kun do naman gani kini epekto, hinay ra nga pag-uwan ang posibleng masinati dinhi. Kaya ang iyang location karon in terms of latitude, na naman siya sa 8 point something, so hapit na 9 ang latitude. So ang Cebu, Northern Cebu is 11 ang latitude. So gamay na lang kayo kuwang, mulagpas na siya sa Northern Cebu. So ang really, ang iyang tumbok, ang iyang general direction is towards Bicol region to Luzon. Samtang wa pay bag-ong weather advisory nga giluwat ang pag-asa kabahin sa mild El Nino. Base sa ilang existing advisory, posible gihapong mo grabe ang weak El Nino ngadto sa moderate El Nino ug dunay forecast nga mulanat kini hangtod Hunyo. Samtang sa laing forecast, mahimo kining mulanat hangtod sa katapusan sa tuig. Sa ilang data, niadtong April 29 gihapon ang labing init nga adlaw karong 2015, diin miabot ang recorded temperature sa pag-asa Mactan og 34.2 degrees Celsius, samtang 38 degrees Celsius ang nabating kainit o heat index. Andrea Patenya, News 5. Office of the Civil Defense 7 miawhag sa mga local government units sa pagpangandam sa nagsingabot nga bagyo. Usa ka coordinated nga pagpangandam ang ilang himuon. King Perez, Suginlimi. Wa pay alert status nga gideklarar karon ng Office of the Civil Defense 7 human namatan ang nagsingabot nga bagyong Nul sud sa Philippine Area of Responsibility. Tungod kay hinay ang movement sa Tropical Storm Nul matud sa Civil Defense Officer nga dili pa matag-an kung asa moagi ang bagyo diri sa Pilipinas. Hinon gisugdan na silang ahensya ang pagpahibaw sa mga local government units ug mga disaster councils nga dunay nagsingabot nga bagyo. Lakip sa angay nga pangandaman karon sa mga hingtungdang buhatan sa gobyerno mao ang contingency supply sa kuryente, tambal ug relief goods. Ko angay gyud ang mangandam gyud no kay ibaw ta nga nanata sa tig-ulan unya dili na ron kakumpiyansahan ang kining natural phenomenon like kining bagyo. Mipasidan ng Office of the Civil Defense 7 nga dili angay magkumpiyansa mga subuanon sa umaabot nga bagyo bisan man nga wa pa na human ang panahon sa ting-init. Base sa gipaybaw na to sa pag-asa, duna sa unay nahitabo nga dunay mild El Nino pero duna gyud gihapoy bagyo. So usa ni nga kanunay nato nga gipaybaw da nila nga in spite of ting-init di ginawala nga dunay bagyo tungod sa ato ang geographical location. Sa pagsud sa bagyo sa Philippine Area of Responsibility karong Huwebes, muhimog pre-disaster risk assessment ang OCD-7. Uban ang mga nagkalain-laing buhatan sa gobyerno alang sa coordinated nga pagpangandam sa Tropical Storm Nul. Sa forecast, gibanabanang magkakusog ang hangin niini pagsud sa PAR. Ug adunay gikusgon nga hangin nga maabot sa 200 kilometers per hour ug pag-unos nga maabot sa 260 kilometers per hour samtang mag-anam kini kaduol sa nasod. King Perez, News 5. Kompleto na ang mga statement of assets and liabilities and net worth sa 14 ka mga board members sa lalawigan sa Subo din migawas nga labing dato gihapon si Bukal Arley Sitoy sa Sisto Distrito. Jinky Rosit, Suginlimi. Nakasimeter na ang tanang board members sa lalawigan sa Subo sa ilang statement of assets, liabilities and net worth alang sa tuig 2014 ngadto sa buhatan sa Human Resource Office sa Kapitolyo.
Base sa ilang salen, nasuta nga pabiling labing dato si 6th District Board Member Arley Sitoy nga dunay net worth nga mukabat sa 72.8 million pesos. Gisundan kini ni 1st District Board Member Raul Alcoceba nga dunay 68.7 million pesos ug ikatulo si Bukal Gigi Sanchez sa 3rd Distrito nga dunay 48.6 million pesos. Samtang ang dunay labing ubos nga net worth mao si Board Member Joven Mondigo sa 4 distrito kinsa mideklarar og 1.5 million pesos. Una nang gipaybaw sa buhatan sa Office of the Ombudsman Visayas sa milabay nga semana nga ang dili pagtugan sa tinuod nga assets posibleng mag-atubang og kasong perjury og falsification of public documents. Sa Hunyo 30, kinahanglang anaanas sa buhatan sa Ombudsman ang tanang sal and report gikan sa tagsa-tagsa ka mga ahensya aron ila kining matun-an. Jinky Rosit, News 5. 50 anyos nga trabahante sa shipping company gipasangin lang ng hinol sa dughan sa 11 anyos nga batang babae. Sugin ni Mijing Kirosit. Nagpatabang sa 701st Maritime Police sa Pier 5 ang pamilya sa 11 anyos nga batang babae kinsa mireklamo nga gihinol sa 50 anyos ang dughan ni ini kagabi-i. Na siren nga nagsakay kagabi-i sa MV Beautiful Stars sa Robles Shipping ang pamilya sa bata nga tawgon nato sa pangalang Julia gikan sa Baybay Leyte paingon dinhi sa Sugbo. Nihikap actual jud na ko nakita nga ang iyahang kamot, iya jung detach diri sa tutoy sa bata. So, mautoy nakatrigger na ko nga nishagit ko. Kay, ang distance sa bata o ang ako, ah, dili ba yami doon. So, ako siyang gishagitan para makuha siya sa iyang gibuhat. So, mautoy na ko, wala kay bata, huy, bastos ka. Mautoy pag ako, ano, nakabantay ko, diha na iyan ang igawan iyang kamot. Tungod sa hitabo, nakuhaan sa iyang gisabak si Joan. Kagabi rasab niya nahibawan nga duha ka buwan na day siyang mabdos. Ang gireklamo, nailhang si Genicio Bakatan nga giingong usa ka trabahante sa laing shipping company mihimakak sa Pasangil. Ang ikulong sa mga pamasangil sa uban at kung napang mga kadili na gina tinuod ang tanan ikulong sa ilang panungte. Ang Maritime Police nga pala yung nag-imbestigar, nakig-alayo na sab sa DSWD alang sa tukmang kaso batok sa suspect. Kung file yun o katong kwan, ang guardian sa bata nga kauban sa pagsakay sa barko, kaya siya mang yun mismo ang nakakita sa hitabo. So, mapaila na to siya kaso. Sa pagkakaroon, ma-detain na to siya if ever. Jinky Rosit, News 5. Gimanduan ni PICAC Chairman Vice Mayor Edgar Labella si Cebu City Jail Warden Johnson Calob nga imbestigahan ang usa ka piniriso nga giingom ng hulga o witness pinaagi sa pagpadaa og mensahe sa Facebook. Ang Special Counsel sa International Justice Mission kon IGM mo ay nagpinipadaa og suwat ni Labella human sila nakadawat og report bahin sa maong pagpanghulga. Gitumbok nga ng hulga pinaagi sa Facebook mao si Clark Socorin nga nagatubang og kasong trafficking in person. Matod ni Labella gusto niyang mahibaw-an kung nganong dunay access sa internet si Socorin nga naaman kini sud sa pasilidad. Hinong gibibaw ni na si Labella ni Calob nga nagsugod na kini sa imbestigasyon. The accused has sent messages to Facebook to the victims dissuading them from testifying against him and threatening to contact hired killers to get back at his opponents. This was the content of the letter addressed to Calob and copy furnished to my office. So, maukad to ang mga balita sa Action Bisaya. Kini si Dennis Tanok. Dagang salamat. Ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kadus-a, kapatid. Kay di lang kutob sa balita, Action!